XFM Report. Usa ka dakong dungog og pag-ila ang nadawat sa pamunuan og mga personahe sa Mati City Police Station human sila gipasidunggan og nakadawat og medalya ng kadakilaan isip mga deserving PNP personnel kagahapong adlaw Hunyo 22 tuig 2026 atol sa flag raising ceremony nga gipahigayon sa PRO 11 Parade Ground Camp Sergeant Quintin M. Mercedito sa Barangay Buhangin, Davao City. Ang maong pasidungog gipangunahan mismo ni PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Leon Victor Sirosete o gitambungan sa mga opisyal o personahe sa PRO 11 isip kabahin sa ilang pag-ila sa talagsaong kalampusan sa nasambit nga mga kapulisan sa Mati City Police Station sa ilang walay hunong ug way kakapuyan nga kampanya batong illegal nga droga sa ilang nasakupang lokalidad. Ang mga nakadawat sa medalya ng kadakilaan mao sila Police Lieutenant Colonel Frederick C. Saaw, Chief of Police sa Mati City Police Station, kauban ni Police Captain Ariel A. Ismael, Deputy Chief of Police, mga PNCOs nga sila si PSSG Armand P. Tabahonda nga naka-assign sa Mati SWAT Unit o Police Corporal Patrick S. De Los Santos nga maoy IOC. Nangin ehemplo ang istasyon sa Mati City Police Station sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Saaw, kauban ni Police Captain Ariel Ismael alang sa lig-on o koordinadong pagpatuman sa mga balaod sa nasod. Ang paghatag sa maong pasidungog usa ka kumpirmasyon sa dedikasyon sa naasoy nga kapulisan sa syudad sa Mati nga sila kanunay anda muhimo sa ilang katungdanan bisan pa man sa mga peligro ug hagit nga ilang matubang sa matag adlaw aron masigurado lamang ang kaluwasan sa katawhan. Ang maong pag-ila tinubdan sa malampusong hiniusang drug bypass operation nga gipahigayon kaniadtong milabay Hunyo 16 sa kasamtangang tuig sa Purok Bayanihan, Barangay Science, Mati City nga naging posible gumikan sa maampingong pagplano, intelligence gathering o koordinasyon tali sa nagkalain-laing police unit nga mo hinungdan nga nadakpan ang usa ka gikonsiderang high value individual sa siyudad sa Mati nga giilang si alias Jinky nga dugay na gipanid-an sa otoridad tungod sa iyang kalambigitan sa pagpayuhot og illegal nga droga. Kahinumdumang na recover gikan sa naasoy nga suspect ang gibana-bana ang 360 ka gramo sa ginudahang shabu nga adunay gibana-bana ang standard drug price nga mokabat sa 2.4 million pesos. Dugang paniini ang maong pasidungog nga nadawat sa mga opisyal ug personahe sa Mati City Police Station nagsilbing inspirasyon para sa ubang mga kapulisan aron mapadayon ang ilang misyon nga mag-alagad og manalipod sa katawhan. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati para sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News. XFM Report.